Sige, kamo sa dia. Hello mga bay. Gawas ba tanan? Gawas tanan? Oo, isiglag sa na day. Mo agi mi karon sa dragon fruit plantation dinhi sa Agsuaw, Katmon, Cebu. Agsuaw, Katmon City. The place of The place of Ate Charing! Ang reyna ng South Korea. At syempre, kasama ko si Inday Ngabil Pamor. Patay building kita siya Ngabil. Bagay juga niya Ayan. ngalan, grabe. Asam tang Ngabil. Diri taagi day. Diri taagi no. Asa man taagi. Nakalaang ko sa bukid. Salamat kaayo Ate Charing. Sa imong pag-invite na mo. Nay baboy ka ba? Hala, ang baboy. Gusto mo na ihawon na kuya? Ay! Lumanoy, kuya. Litsunoy? Lumanoy. Oh, asa. Asa may fiesta kay Lumanoy, no? Ano manoy? Diri tamaad. Kasi sila dito costume. Sila dua sexy kay sila uwa. Ikaw kay leggings. Nag-high heel. Oh, naka-high Ako na flat yun ko kay Diri min no, Kuya manguani. Teacher Ring, courtesy of Yes. Inday Ngabil, this Oh one. my goodness. So ari min no, I think this is the barangay captain of this barangay. Wala ni ambak, tilapok. Kamaster ni mo ambak dai ko. Kamaster ni mo ambak. Uy, magkuhan, litsun ka ta. Kuya, asa nang gabi kay ato nang kuan? Ang Kuya may udto kuya. asa naman kuan? Hello. May udto kuya. Pwede ni mo tan-aw sa dragon fruit. Oh, tanawa na. Asa may tagian kuya ikaw? Ikaw tagiya kuya. Grabe, hello. Kanindot sa diya sa bukid. Tagiya kuya. Hindi bunga ani, do. Kasi bunga ano yung kulor. Pulas? Kuha no? Kuan sa kay ngalan aning bulak ka gani? Anturium. Anturium. Siya Oh, na dera. Pak ay bali. Wow. So Asa ayan. man oy, wala di ara. Dragon fruit plantation. Day mao ni ani na ako Inday Ngabil. Ani, Ako aday mo na nga na ko gidali. wa pay bunga no. Namunga ni katong pag-ari na ako. Ani na ako aday. Sige, ituyok king. O, siminto naman. O simento na ako day. Kay kung siminto to, di pwede man nilang kaputan. Simento na ako day unya. Ang ako day akong dungag. Ita. Oh, dili Tangan man ako kanang kuan. Yo. Kanindot, welcome sa ako ang dragon fruit plantation ng angkon. Ala kanindot. Kastilya ha, nangangkon. Oh. Dali napanit ako eh. Napanit ako eh. Ala kanindot oh. Oh, ala nalata ng uban. Si kuan ni focus ng usa ka kuan kin. Usa ka nagdilawa. Mo taglaw usa ni lawa ni. Tunok ni ma. Ha? Makatunok ni. Oh, tunok. Natunok man gay kuan na gikuha ni kuan sa akong palapa. Nagito sa dito. Na naibunga ali kin. Oh, do. Unsa ra nga bunga? Makaon na. Bunga. Oh, dara. Makaon na. Makaon lami kay ni koy. Makaon na kay. Lami kay ni oy, makadagang lawa. Dara bunga. Mana mo ana? Ha. Oh. Dara bunga lami kay ni tanan as in mahal bi kay ni. Akatong New Year kay 800 ang kilo. Yang usa kilo pila ka buok. Ay bunga di ay. Uy mahal kay ni siyang pagkuan ng putasa. May bunga dire. Naibunga diri bay. Ay. Ala dag ipilan ni kitari yung puan daghanang lawa oy. Kuan singan ani sapot. Sapot. Ala na daghang sapot. Uy. Uriya buyag. Mga kuhan. Dako kayo. Tama na na, makita ko ani mo kuya. Sige, atas mo kay na. Na lagi sapot lagi daghan kayo. Nakuan ka sa sapot. Mura to ang bunga ko. Ay dara kadako magay nakalangi ko. Ha salom tataning sapot tanan. Ay lawa oh. Sige mamalik na ta dito. Nagbaboy sila. Dapo, kuya. Gubugno lawa. Ay na gagmay. Ay nadaot naman ni ilang kuon dragon fruit murag wa ni ati man ni. Lami kinig bunga. Wa ba mo katilaw ani? Wala. No, lami kay Kailangan ni. nami. Lami kay ni. Maraming lamay kaya. Lami kayo.
Okay kayo. Okay kayo. Amo na putot man ka. Ano yan ang suong ni? Sila dagan kinat ko. Asa man taagi. Dagan na sapot lagi. Okay kayo. Oh. Okay, kabayo. Kabantay mo ko. Kadaghan ato. Sapot. Napuyod. Uy, ano siya manisigi magiglingi lagi. Dagan kay sapot mga bay. Nakural ta sapot. Gi. So ano ta? Uy, nay bunga dito. Dito. Daghan nagsapot oy, nahilamos manamo. Dagan kay sapot sa lawa. Kani diri may bag. Dagan kay sapot eh, sige mixo. Sige mixo. Hello. Hala, dagan kay lawa oy. Okay. Asang na bunga? Ambi daw ken, iposa daw ken. Asang na bunga? Mauni ang ilahang dragon fruit plantation mga boys. Aha. Dako oy, murag usa ka hektarya unsa ba? Taman man ni didto. Taman didto. Kat og mangga kay ingog taas na kaayo pero panaon ra dayto ay, naon ra to. Naon ra to ay. Naog picture. Ingog taas na kaayo. Uy, hagbong ka taas kay pag-amping yan. Ar dis yuta ra rapit. Giahak. Wala. Tora sa teacheri. Cameraman siya ni Inday Ngabiel para managhan na si Inday Ngabiel. Naidaghang sapot bay. Oh, tanawa. Tora. Dragon fruit queen. Unsa man ning mangga? Unsa ning mangga? Kani mga putot. Ang takna sa kauduhon karon alas 12:34. Og di ami nagsuong-suong sa dragon fruit kay daghan kaayong kuan sapot. Sapot sa lawa ba? Daghan kaayo. Sige. Sige, let's go. Isa pa ko na kuan. Kanang sa ni. Ang sapot? Sapot. Putot man kagud. Kuriya buyag. Ay nasilay kuan bay ay. Oh, nasilay ko ano singan ani kani mong giingon bang tambal insulin. Kini makaon. Oh. Insulin. Pula ang punuan. Manggahan din. Unsa nga mangga na? Dili raman pagka dili ni mao. Ay di na insulin. Pula man ang punuan. Bet na na to. Lami kay kaunon di siya. O bitaw katong insulin. Insulin? Okay, pula man kay punuan. Lami man ni. Lami kini kaunon koy murag limon. Kailangan ko ano. Tilaw. Ini kaunon daw. Na ko tanom sa balay. Mo ni insulin. Lami. Lami oy. Yay, taas na kay Day. Ila na na. Sige na magbabay na. Bye. Og ni. Lami kaunon oy. No. Patya na na. Ay yan. Sige, hala, kanindot sa payag, oh. Gamay na lang akong film, ticho. Lami, no? Ay, kaningon ini ba? Oh. Ay hiyo mo. Oo, lagi. Og imo hawiran kay mo piyok. Manggahan, diris pikas. Kada mo na ko ano. Unsa man ni nga mangga, kuya? Mangga Indian mango? Dagan kayong mangga. Sa mang bulana tigbungaan ni kuya? Imo ning balay kuya? Uy, yahay kay nga balay no? Yak dito. Yahay kay ba? Oh, yahay jud. Naalagi Nya, mga tulog magtapad-tapad ra. ikaw tagyan ng insulin diha. Di ang tagian ng dragon fruit. Kasi lagi ani dong si Jubin no kanang may. Wala kalami sa hangin. Captain. Ha? Barangay Captain. Patay, wiwis na pud ahaman taron. Nairo day. Mao ba? Na iro ag dulang. Sige, bye-bye na mga bayas. Ayan. Mong balay. Nganya ko ipay mo Day. Wala kanin. Rest house. Kusina? Kusina. Pila na may gasto ani inyong kusina, kuya? Ambot na nig 20? Ludik sobra ni Sobra na oy.
100,000 na ni Oo ba? Yahay kay ba niya ang balkon no so sayayan panginhangin. Ingani kada ko ang 50 kuan square meter. Ah, ingani. Ani ng 50. Dako na uy. Ya, tuya. Ya, tuya. Ya, tuya. Isa ka anak. Kang Kunang iruha ka bubanghag uroy na. Ay mo pagkuan. mo kay taga Kambangkaya bi ako mag-agi bi mi diri. Oh, si Kuan. Charing. Anak ko ni Kuan. Jupisto Procurator. Oh, na. Ikaw dito sa Kuan. Atong dito sa gawas. Oo, siya ng vlogger kuya. Unsa ni siya dong? Kamatis? Dili. Ay, ito yung natuwad nga bata. Na-capture na ko. Na-videohan si Makoy natuwad. Oh, sige. Ambak pa. Oo, kani. Og imong hawiran. Mori kalingawan na to sa una hawiran. Malingaw na ta. Mori kalingawan na to magbaklight tas kusyada. Kani. Diri ra ko kutob mga bay uy. Salamat kaayo. Thank you kuya ha. Nakakita na gyud mi kuan dragon fruit farm plantation. Wala kanindot. Salamat. Wala entrance? Wala pa. Sunod pohon pa. Wala pa mahuman ang payat. Sige. Hi, hindi nga, Bill. Okay ra ka? Okay kayo. Sige, dagan dia, dagan. Kadaghanag dilag iro do. Unsa man di dilag iro good? Ni tambal gubakon ay. Mo ba? Tam. Himo ning kuanan. Mo di ni giingon sa Biblia nga ang mga tambal nara sa inyong tugaran. Mo di Kani ini. hubakon. Mo ba kanang hubakon? Oh, kanang hutuyon ka. Unsaon man na pagtambal? Halubon. Dayon? Tubig-tubig. Nya ihaplas or ibutang din ni kanang Hala, ka sirap-rap ba wa pa mo ulihan yung ubo. Nya malaos na no, kay nalang fresh. dili po bisig ingon ana lang. Kani nindot sad ni imnon kanang katong puti ug bulak. Oh, Purple man ang bulak. Mahid sa tani kuan Carabao glass. Sige mga bay, thank you so much. Mo ni view na to sa atong kabukiran na super kalikasan. Berdeng berde.